Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Layla, libat. Unungan ang imong pagpalapad sa imong papel kang tita ha. Sa? Ngano ko taw nakasulti man ka napalapad ko? Angam. Naibawagid ka nga pildi ko. Pero nganong gipadaog man kunin mo be? Nganong gipapunaan magini mo ni tita ang akong allowance? Tungod kay mao ka ng tinuod nga taras sa usa ka tinuod nga Laurente Rexon. Og angay kang magpasalamat kang Layla. Kay mapunan ang imong allowance og 10,000. Unsa? 10,000? Oh, 10,000. Buwat ipasabot nga may allowance ka ng 15,000 ang buwan. Way labot sa imong sweldo sa kompanya. Ha? Og pasalamatin ni ini si Layla. Na, okay lang tita, oy. Kung di na siya magpasalamat na ako. Kinsa basab ko ngayong pasalamatan, ngalibat man lang ko. So, dako na kay kog utang kababuton ni mo Layla. Ug imo ning gituyo unsa? Rexon, Tsaka? Na, wag yun din sa kuna-huna nga, mangita paagi nga, makautang kang kabubuto na ako ay. kung ako'y pasultihon, nakautang ka kabubuton ni Layla. Busa, pasalamat niya. Tita. Na, ay nalalagyan ng pasalamat, tita. Buwas ko maanad na, uy. Sige ha, maligo na ko. No, ayaw na, Layla. Dawata kini mong cellphone. Hala, cellphone? Oh. Hala, kanindot ana, uy. Tinuod ka, tita? Ako ng cellphone? O kinahanglan doon na kay cellphone, Layla. Kay may trabaho ka na. Kinahanglang makonta ka na anytime nga doon ay magkinahanglan nimo. Ilabi na ang imong amahan. Kumplito nagikastanan sa. Di pasad, uy. Kuwang pa ko. Unsa may kuwang nimo be? Dark glasses. Ugma, magpalit ko dark glasses. Aron dili dayon makurat ang tao ba? Kag masugkatan nga, makakita sa kong mata nga libat. Sige, tita Has. Salamat din ha. Mahalon mo din yung cellphone na, oy. Thank you. Anak kag CEO, Layla. Lain sab kayo kung magdakag baratuhong cellphone. Ang pingi lang yun ka nagmaayo. Oh, uy, ang pingan, Jud. Ay, salamat. O sige, ay good night ha. Good night ninyo. Og ikaw, Rexon. Ibutang si mong huna-huna nga si Layla ang makahatag nimo sa tanan. Og dili katong Venus. Gusto gud sila nga masuod na ko sila ilalipat. Pweh! Hello, love. Venus. Sorry sa nahitabo ka niya sa office ha. Okay lang, love. Uy, ikaw, no? Ako nung sa nag-iampo si Layla, nga. Maligsan unta na siya. Uy, Venus. Ayaw lusap ka ng ampuan, Venus. Burag ang demonyo naman ang imong giampuan, ana. Bahala nagkinsang demonyoha ang makabati na ako. Ang importante nga dunggo ng akong pangandoy nga matigbak ng Layla libat. Husto na. Todd. Makalaang na gyud ang layo-layo ini. Kay napunta na nga akong allowance. Unsa? So, daghan na kag kwarta gawas imong sweldo, mao ba? Oo. Ug mag-adto na ta sa gusto na tong atuan. Sa imong tanang gusto, ato-atuon. Karon Domingo, day off man ako. Sige ha. Promise na nimo nako ha. Pero, nga nakipunan man imong allowance? Tungod di Layla. Unsa? Si Layla, gyud? Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya
or click the link on the description below. Mao na, si Laylay nakaingon. Musamot mo sa manggaraan ng bayhana ron. Kay siya man kay nakaingon, nagipunan ng imong allowance. Mao na. Pero, makalagot kayo. Mao ang gisulti ni Tito Luisito. Unsa man day gisulti ni Tito? Ang iyang pag-ingon nga, nakita niya kang Layla ang tinuod nga Laurente. Unsa? Buti pasabot ana? Nga 100% na gid siyang nitoo? Nga anak niya si Layla, mao ba? Mao na. Okay. May nahunahanaan ko, Rexon. Og nagkinahanglan ko sa imong suporta o pagtugot ini. Oh, unsap na, Venus. Iluhon kong tinuod nga pagkatao anang Layla libat. Unsa? Nindot ang idea, Venus. Mas maayo nang mailhan yun na to kung kinsa na si Layla libat sa dili pa mamatay si Tito Luisito. Okay. Itugyan ako ang tanan. Ako ni bahala ang maguba sa pagkatao anang Layla libat. Magsabot na na tag-usab anak karong Domingo. Mag-date man ka ta. Okay, Domingo na. Mag-data. Unsa pa? Ganahan ka mo bakasyon? Oo. Hala, uy. Kanindot, ana, uy. Nindot kayo nga milagsik ka pa, ay. Ambot ba? Sugad ka lang moabot. Mura magbigaan ang akong dugan. Mo ba? Hala, no. Aw, may nun pa. Mao nga ayaw gyud kong pasakit iya. Ah. Atuog yun kung badlungon ka. Ug kinahanglang honest ka na ako. Ha? Honest? Anak ta ka, Layla. Busa kinahanglang musulti ka sa tanan nga makahasol nimo. Kudod sa may problema nimo, kinahanglang imo ning isulti nako, ah. Oo pa. Musulti ko nimo, uy. Promise. Pangandamdaan para sa tong outing karong Domingo. Ingna silang tanan nga mag-outing ta. Ako'y mamalita pa. Sir Diggs! Sir Diggs! Sir... Layla. Ah. Sabi balita. Klaro kay nga doon na kay maayong balita kay hayag pasalid ang imo daw. Gusto nyo ka, Sir Diggs? Kuan, mag-outing kuno ta, Sir Diggs. Ingon si Papa. Si Papa Luisito ba? Mag-outing ta. Oho. Yamat ra. Murag dito ta. Mulang? Kay bunggar ba na si Sir Luisito kung mag-outing? Kanusa man ang plano nga mag-outing? Karong Domingo. Mag-outing? Uh, Kinsay mag-outing? Oy, Rickson, may kiniduol ka ay. Ingon si Papa, mag-outing kuno ta karong Domingo. Dili na mahimoy! Ha? Uy, Uy. Rickson, di mahimo nga mobalibad ka sa imong Tito Luisito. Unsa man ka, Layla? Oo. Ikaw na sad ang mi-request anang outing sa Domingo, no? Ha? Gusto gyud nimong tumano ng imong gusto? Nga mapasuroy ka? Kining, Rickson, mahimo ba? Ayaw pa masangil do. Sa man na do nga mamasangil ka dayon. Ayaw pag-apil-apil diha, no, Digoy? Driver ka lang ni Baya? Ang puso ko. Sakitan ko na ng pagkasulti. Bit- Bangag sa ilong. Ay, bitaw Rickson, uy. Ay, di bangang ilong. Tempo, uy, ako na, ay. Pagbatong sa pamatasan, uy. Maguwang binani mo, Sir Diggs, ay. Doon may ko niyog maayo? Oh, kisa ba'y migo ko, di mo ba? Bitaw dong. Kinsa man. Sulti. Kaya atong husayon. Ha? Ayaw na lang pagbuang-buang libat. Ikaw ang gusto kayo nga magpasuroy nako. Mo na ang deal na to sa contest kung mudaog ka, di ba? Magpasuroy ka nako? Hoy! Ay, bata kag basaga di ha, Rickson, ha? Ayaw may reklamohi. Si Papa nga tua, aron ni kay makabati siyang gusto nga outing. Kinahanglang maligo may kagat si Rexon. Pero masulob din ako kung bago na kong simsot. Uy,
Rexon. Nanawag na. Hello, love, Rexon. Venus, dili ta madayon karon Domingo sa atong lakaw. Unsa? O ganun dili man madayon, ha? May problema ba, Rexon? Mag-outing Miss Bay karon Domingo. Unsa? Unsa man pagkahitabo, ah? Ngano nadungan man na sa atong lakaw sa imong day off? Ambot. Pero wa ko'y laing gidudahan, Venus. Si Laila ra gyud ang hinungdan ning tanan. Kadtong panuway nga Laila ang ganahan kay magpasuroy nako. Kung mudaog siya sa mong contest. Asa man ko naman mag-outing? Kay ako na rin ipapusil si Layla. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!